karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you go. Kinsa kini number? Hello? Hello, Piolo, ikaw ba kini? Si Lucy ni. Lucy? Nganong nanawag ka? Ala, pahibaw kung di ka. Kanang si Sarah. Ngano si Sarah? Nagpangita ni mo. Ha? Ang nagpangita ni mo si Sarah. Ari, adiri. Oh, Makaari ka ba, Piolo, ha? Piolo, makaari ka ba ni Day Sarah? kuan. Sorry, Lucy. Dili ko magana. Ala, oy, pero nga, ano ba ning tawo? Dili ko magana karon, okay? Bye. Oh? Nagpangita si Sarah na ako. Imposible ko. Nadili si mo kaare. Tingali dili si mo are kay basig mauwaw si Ja. Nagkabuwag ligod silang sana ko at. Unya nga mo ani pa man si Ja. Dili ko lang sultihan si Day Sara pero hala oy maayo ka ha nga kung tawagan si Piolo pag-usap. Ug unja idunol ako ang cellphone ni Day Sara. Aron sila ba ang magkasulti ba? Pero ang problema ani, dili ba ka mo increase si Day Sara? Kay dili na pagit siya gusto nga akong pangitaon si Piolo. Ana, kalibog ko pa dyan! Ay. Ang lagyo mo yung tinanaw. Hinuktok na ba siya ka? O anong nangyari ha? Hinuktok man ka diha pare. Kuan bay? What's the problem ha? Sumbong ni Buloyki. Sumbong. Unsa ka na? Nanawag si Lucy bay? Ha? Unsa'y nawag si Lucy? Unsa'y tuyo? Nagpaibaw nga. Nangita ko na si Sarah na ako. Ay, bida Sara na po. Unya, ato ka? Patuon ka? Arog sabon ka? Unya, hingin lang ka? Mabitaw nga wa ako madto. Labing maayo bay. Ibaw ka bay? Kina Sara. Clear mo ng dako. Unsay player? Usog na mo duwa, player. Mo duwa scatter, mo duwa sa kasing. Unsay kasing? Di kang duwa na kasing, probida. Kada pa tuyukon si mong pahad ba? Nga na doon na bitay lambo, tuyukon ni mo si mong bag. Kahoy bagi purmag kasing-kasing. O niya, doon na ilansang stonga. Mo ni kasing, wak duwa na sa una. Oo, kaduwa eh, kaduwa. Oh, lagi ka na, Sara. May kay na mo duwa, manuwa ay nagkasing. Gusto ka ba tuon ka niya? O dito, kung tuan na ka, o saman, gakson ka, tilaan mong liog, sup-supon mong dila. Hagkan kang mayo. And then, pagkatapos dong, buwagan o hinginlan ka. Bay, Mo na giingon nimo. Aw may giingon ako nimo nga pasayawon kasi sa imong pasayawon kasi ang kamot. O na kalingawan ka. Mao ka bay? Baya, no? Ang imong pinangutahanan ba? Murag, katuon man ka? Awad to! Kuan bay? Kini. Ay, kuan. Kung mo adto ka niya, bay. Ako pa natawan nga si Risa. Mausay mo makaluloy. Nga naman. Tapi siguro, kalinta ni gusto mong kasayon si Risa. Kasi Sara na po ang matuon man ni mong gibahal, di ba? Kuan bay? Oso, naar ni mong tanan. Sabay buloy matingalin. Balik. Nanuktok pa.
Bay, ngano? Oh, Risa. Ikaw di ay? Di ana akong gihatod ang imong karsones, mga polo og t-shirts. Ako lang nautaw ang tanan. Oh, Risa. Asa na ko ibutang? Anas imong aparador? Okay. Ako na lang. Ako lay pahimutang. Kamura bang mga lalaki, dili maantigong mupilo. Makumot lang gid noon. Ako lang ipahimutang. Bida na ko, no? Ay, pagkaamaw yun ko. Ano makabantay mo po taon eh? Ay, Risa sa kwarto may piolo. Nagdag sinina, personis, nga ino taon na daan. Bida, nahimo ulipon taon si Risa sa gugma makiyaban. Wag taon siya may paong ang gimali may piolo. Maurag yapon Sara. Pait! Ay, na, napahimutang ko na. Salamat kayo ha. Way sa pa yan. Kadiyot ha. Magawas na ko. Kadiyot lang lagi, kadiyot lang. Unsay gikuha nimo? Niya daw tao. Kwarta? 500? Para unsa ni? Ako yatang ni mo. Bayad ni sa akong paglaba og pag-utaw sa imong bisti? Hindi na bayad. Ako lang pahinungod ako ni mo. Ayaw lang. Wa man ko mudawat og labada. Ni-offer naman ko. Risa, Wa ko mag-expect. Nga imo kong gisuhulan, Piolo. kuwan. Sabton pa na ako. Nga dili ka gusto nga makautang og utang kabubuton ako. Mong bayaran ko nimo. Ayaw lang laina sa pagsabot. Nitabang ko nimo. Ayaw paggasto og sapi. Bugti sa kong pagtabang. Risa, Gigakos ko nimo. I love you. Piolo, Piolo, please. Please. Sounds. Hapit na ba ako mutuo? Dapat puto ka na. Mahal ka. Piolo, Tutok pa ka. mutuo na rap ako. Dapat lang mo to ka. Piolo. Kabiyan ako eh. Ano man time ko? Wala, tunga na sa oras. Huwag yung gawas. Giyahak biyan eh. Tunga sa oras. Sa 5 minutos lang daan, daghan ng itabora. Tulid na ang tiil ito anang 5 minutos. Bida, nakon sila sa sun. Nakon sila, ha? Buloy, nakon sila. Ano ba gawin kawayay mo kong lingon niya doon sa ba? Pinaray ko yung nang nagpausab ni Risag utaw si May Piolo sa mga biste niya. Magkabong! Nabuhan ka muloy! Si Chibar kining nanawag. Chibar, darling. Hello, Imelda. Kumusta na si Sarah? Ito asihang kwarto. Gusto kong makigsulti ka niya. Sige. Mubalhin ko dito sa kwarto. Sige, magpaabot ko. Kinsa nanawag, ma'am? Si Chibar nanawag. Gusto makiksulti kang Sarah. Ay, labing maayo, ma'am. Ay, basin pa dahil mo patuho sila Sarah siyang dati. Lucy, akong arion. Kuya ko, ma'am. Wala ba'y maayong kaong na bataa? Gata sa nag-ino, Tana. Kinsa makiksulti na ko, mami? Ang imong daddy, Chibar. Mao ba? Di Asiya. Hello, darling. Chibar.
Yes, Imelda. Ay, dang atong anak, si Sarah. Hello, my beloved daughter. Hello, Dad. Sa may naitabo ni mo, ha? Wa man, Dad. Okay ra. Nabala ka kay kusi mo, Kaimta. Muli ko diha. Gusto kong ngayon uli na ko makita na kung lagsi ka, uway sakit. Kano sa ka mo uli, Dad? Next month, maabot ako. Gusto kong magmalipayon ka, anak. Magpa-check up ka sa doktor. Kung gikinahanglan magpalaboratory ka, ato ng buhaton. Aron, may bawaan na to ang matuod ni mong kaimtang. General check-up, okay? Kuan, Daddy. Ayaw Kining... ko padungga nga mo balibad ka, Sarah. Nakasabot ka ba? Magpa-check up ta. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!